Maayong hapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaigsuaw ng Kristohanon diya sa United Church of Christ in the Philippines, Dakal. Maayong hapon, ilabi na sa akong mga kaubanan, ilabi na sa akong pag-umangkon nga si Dino Digit. Maayong hapon ka natong tanan, ilabi na ni Crisilda Angela Acaso. Maayong hapon, day. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Sumala sa Salmo kapitulo 33 ngadto sa 4 nga nag-ingon, matuod ang pulong sa Ginoo ug kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Pero sa dili pa ta magsugod, magampo ta. Ginoo, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Giyahi ug tultuli kami sa tanang panahon, o Dios. Amen. Napamatud ani David sumala diri sa Salmo nga mingon diri, matuod ang mga pulong sa Ginoo ug kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Una, ang mga buhat sa Dios, matinud-anon ang Dios sa iyahang pagbugna sa kalibutan, sa iya lamang pagsulti mi tungha ang tanang butang sa kalibutan. Ilabi na nakita nato ang mga kakahuyuan, mga kahayupan, kakahuyan ug dagat. Sumala diri kasaligan ang pulong sa Dios, tungod kay ngano man napamatud-an man ni David nga ang Dios mutuman man siyang saad, siyang katawhan. Mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, dili kita angay magduha-duha kung unsay iyang isulti, natuman niya kini. Sumala diri nga ang mga sumusunod ni Kristo usab miila ingon nga mga tao nga mutuman sa ilang gisaad. Kung moingon kita nga nagtudlo kita sa Sunday School, umutabang sa pag-atiman sa mga masuso o makigtuman ba nato kini o matuman ba nato kini, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Kung kita musaad, kung ang Dios musaad nato ug usa ka butang atong tuhuan, sumala diya sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga kung unsay atong pangayoon pinaagi sa pagtuo, pagabuhaton niya. Usa tuhuan nato ug dili nato duha-duhaan ang mga pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kasaligan, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Angay natong pamalandungan ang iyang pulong, tungod kay ang tao pagani mamakak pamagani, bakakon ang saad sa tao, pero ang saad sa Dios dili mausab, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Ilabi na sa akong mga kaubanan diya, nahibalo ko nga matinud-anon usab sila nga mutuman sa ilang saad. Ilabi na sa akong mga kaubanan, sumala dira ang saad sa Dios wala gayud, dili mapakyas ang saad sa Dios. Kung siya mutuman, kinanglang tuhuan nato. Kay sumala diri nga miingon si Kristo nga kung aduna kamoy pagtuo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa pagpabalhin ngadto sa dagat, kini mutuman kaninyo pinaagi sa atong pagsalig sa atong Dios o pagtuo kaniya, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Ang saad sa Dios wala gayud mapakyas. Sumala sa Salmo 119 o bersikulo 160, ug ang kasaligan ang iyang gibuhat. Sumala diri nga kasaligan ang mga buhat sa Ginoo. Isip iya nga mga sumusunod, kinanglan nga ang atong mga pulong katuoan sama sa iyang mga pulong. Kinanglan, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, ug musaad ka. Isip ang Dios musaad, mutuman man siya ang saad. Kinanglan isip sumusunod ni Kristo, mutuman usab kita siyang sa unsay isaad nato sa atong isikataw, mga kaigsuonan ko. Tungod kay kita man mga kaigsuonan ko, kita ang idulo, kita ang iwag diha sa kalibutan. Kung ang mga Kristohanon, kung musaad siya sa iyang isig katao, kinanglan, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, mutuman kita sa atong unsay atong gisaad sa atong isig katao, tabang ba sa atong isig katao, tumano nato. Tungod kay ang Dios dili siya gusto nga ang sumusunod ni Kristo mamakak. Kinanglan kung unsay ato ang isaad, tumano nato ug naatay ikahatag, mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Sumala diri sa Salmo nga matuod ang mga pulong sa Ginoo, kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Kinanglan nga ang ato pong mga pulong isulti
nga unta kita po'y asumbanan mga kaigsuonan ko nga kinahanglan kun unsay atong gisaad tumanon usab nato sa atong mga kaigsuonan. Ilabi na sa pagtabang sa atong isig katao o pagtabang ilabi na sa kuan ko mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, pagtabang o paghatag og bisag unsa basta lang kung naa kay ikahatag ko mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Kay kita manggod ang sumusunod ni Kristo kinahanglan nga kung ang Dios magmatinud-anon kinahanglan nga kitang mga sumusunod ni Kristo matinud-anon pud ta. Kay ang Dios pud mahimuot sa pagtabang nato. Dili niya pugong-pugungan ang mga panalangin mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Dili niya pugong-pugungan ang mga panalangin nga iyang ibubo nato. Dili siya mo pugong-pugong kun kita. Dili pud mo pugong-pugong sa pagtabang sa uban. Mamaganing atong hinumduman mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo nga dili kita magpugong-pugong sa pagtabang sa uban kun naa ta ikatabang. Dili ta magdinalo. Kay kun magdinalo ta mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo, magdinalo pud ang Dios sa pagtabang nato. Dili pud niya patalinghugan ang atong mga pag-ampo mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Dili niya patalinghugan, dili siya motubag. Hinuon sumala diya sa panultihon. Sumala diya sa panultihon mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Sumala diya nga kun dili sumala diya nga kun di kasilagan niya ang atong mga pag-ampo mga kaigsuonan ko kung dili ka mutabang, kung dili ka magmatinud-anon, mas dili matinud-anon ang Dios sa pagbubo nimo kung magdinalo ka sa uwan. Munang kinahanglan mangyatagon ta. Pero hinumduman nato mga kaigsuonan ko kung ikaw magmatinud-anon diya ni Kristo, kung siya magmatinud-anon sa pagkuan nimo mga kaigsuonan ko diya ni Kristo, kung magmatinud-anon ikaw sa pagtabang sa uban, matinud-anon pud ang Dios sa paghatag sa iyang panalangin diha nimo. Ibubo niya dili magdinalo ang Dios. Mamaganing kinahanglan nga magmatinud-anon kita. O ang maghatag og bilis sa pulong sa Dios mutuman sa kaugalingon niyang pulong. Moingon ana mga kaigsuonan ko diya ni Kristo kung maghatag gid ay ka og bilis sa pulong sa Dios, kinahanglan nga mutuman sa kaugalingon nimong pulong, mutuman pud ka sa iyang sa kaugalingon nimong pulong, dili kay magbinakak ka mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo ug unsa imong gisaad sa imong isig katao tumana mga kaigsuonan ko di Kristo, kay mutuman usab ang Dios sa iyang mga saad diha nimo. Pananglitan mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo ug unsa imong pangayoon niya, ang Dios malipay nga muhatag diha nimo. Dili siya magdumili sa pagtabang nimo. Dili siya magdumili sa pagtabang nimo ug unsay imong gikinahanglan. Dili siya magdumili ug dili mamakak ang Dios sa iyang saad. Kasaligan ang mga pulong sa Dios mo nang mutuhoan nato ni bisag dugay niyang ihatag pero ang Dios dili ingon ana. Mutuman siya siyang saad. Bisan pagani ang sumala diya ang ato mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo kung musaad gani sila padugay-dugayon pa, pero kung musaad ang Dios kung unsay iyang ihatag kinahanglan nga kung musaad siya kung musaad ka kinahanglan nga kinahanglang imo ning tumanon tod kay dili mahimuot ang Dios sa mga tao nga dili mutuman sa saad. Kay matinumanon ang Dios sumala diha sa Hebreo nga kung dili kita matinud-anon pero siya magpabiling matinud-anon sa iyang saad nato. Mao maganing saligan og lauman nato ang iyang saad. Pero kung ang saad sa tao ayong saliga kay bakak pa na. Pero kung ang pulong sa Dios mo imong saligan tuhoa ay kasaligan ang iyang mga pulong ug mutuman siya. Kay miingon ang Dios nga diya sa Hebreo sa Hebreo miingon siya nga dili ko gayud ka mo biyaan ni talikdan. Mo mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo nga dili mo biya ang Dios nato, dili mo talikod sa atong gikinahanglan. Mutuman siya. Hinumduman nato na kay miingon ang Dios nga dili ko gayud ka mo biyaan ni talikdan. Amen.